Sumagyapon sa tugdagan sa panahon, giuwan og ice ang Lutupan, Toledo City. May ni ano dito mo palit. Samtang naigo-usab ang kabalayan sa Bidilin o kung sakay hinungdan tornado man kuno. Ato sa taon pinagi sa live update ni Nico Serino. Nico? Yes, Bob, nakapaukay sa mga residente sa Barangay Lutupan sa Dakbayan sa Toledo kini giingon nga pag-uwan og ice sa ilang dapit karong hapon. Mabantayan pinaagi sa social media sa mga videos nga gipost sa pipila ka mga residente kining pag-uwan og ice sa bahin sa Lutupan, Toledo City mga alas 2 karong hapon. Nagpanguratan kining mga residente sa nahitabo og gani ang pipila kanila dali nga mikolekta sa mga gagmayng piraso sa ice nga nagpanagak gikan sa langit. Daw sa Jolin ang gidakon ni Inibab ug kung mabantayan daw muhagtok sab kini sa paghagbong pagpanagak mismo sa mga scene o sa mga atop at sa mga kabalayan o mga establishmento. Matod sa Pag-asa, hailstorm ang posible nga nahitabo sa Dakbayan sa Toledo karong hapon. Talagsaon man kini nga insidente matod ni Romeo Aguirre ang weather specialist sa Pag-asa Mactan apan di sab matod pakatingad-an kining maong panghitabo og posible ra sab kini nga mahitabo gyud dinhi sa nasod. Gihulagway niya nga epekto kini sa gihulagway og gipagawas sab nila nga severe thunderstorm advisory sa bahin sa Western Cebu karong hapon, partikular na sa Balamban, Toledo area nga giabisuhan ng daan sa Pag-asa sa thunderstorm nga mahitabo. Mahitabo kining hailstorm pinaagi sab sa height sa usa sa factor niini ang height sa mga panganod nga matod ni Aguirre moabot sa 12 kilometers ang gitas-on sa panganod kaganiha. Ato paminawon karon ang eksplanasyon sa Pag-asa kabahin ni nahitabo karong hapon sa Toledo City. Kana akong gagmay nga mga ice crystals mo accumulate siya mo dagko mo nang mahimo sa mga ice pellets. Nga inikabugat na po niya balik nga birahon na gid siya sa gravity mo balik siya pag ulan but dili siya kahili sir during siyang travel padong Drisuta mo na nga ikabot sa yuta ice gyapon siya atong tawgon og hail. So kuan ra ni siya sir dili ni katingalahan nga paghitabo but panalagsa ra gyud siyang mahitabo. Matod ni Aguirre, Bob, doon na mga insidente sa mga hailstorm nga nahitabo og natala dinhi sa Sugbo apan dili hingon ana ing anak kadako ang gidakon ang itsura sa ice nga nagpanagak gikan sa ibabaw. Pahimangno lang hinon sa Pag-asa sa mga tao kung makasinati man ni ining hailstorm nga mas maayo nga mulikay mupalandong sa mga panimay ug mga establishmento kay di man sa matag-an kung unsa gyud kadakon ni ining mga piraso sa ice o hailstorm nga matagak. Samtang sa pikas bahin, Bob, atong tutukan kining laing balita nga nahitabo sa lungsod sa Medellin sa Northern Cebu. Niadtong miaging adlaw dunay miigo nga matud pa buhawi sa usa ka bahin sa ilang barangay sa dapit. Kagahapon gibisita ni Mayor Benjon Mondigo ang baong lugar sa may sitio Grahe, Barangay Antipolo sa lungsod sa Medellin kun diin naapektuhan gyud kining moabot sa 7 ka mga panimay nga nangagusbat human matud pa miigo ang maong buhawi. Milanat og moabot 30 minutos matud sa mga opisyales sa lungsod ang miigo nga buhawi ug nakaapekto gyud kini sa mga panimay sa sitio Grahe labi na katong mga light materials nga naagian gyud sa maong hangin. Miapod-apod na ang kadagkuan sa lungsod og mga pagkaon og relief packs ngadto sa mga nabiktima na apektuhan ni ining maong panghitabo sa panahon. Misaad sab ang lungsod nga mo-coordinate og tukion pa kung unsa pa ang mga further assistance nga ikahatag sa mga apektadong residente ni ining pag-igo sa buhawi sa ilang dapit ni adtong miaging adlaw. Bob. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.